So, padayon ta sa atong gihisgutan. So, kita mga anak sa Dios, nasayod kitang tanan anak. Nga kita anak sa Dios o kining kalibutan giharian sa kaaway sa Dios. So, 1 John chapter 5 verse 19, unsay giingon niya? We know that we are the children of God and the whole world is under the control of evil one. So, mao kana nasayod kita, mao kana nga gipahinomduman kita nga magbantay gid kita kay ang kaaway nagsige naglibot-libot nato aron mamikil aron makahubuhat kita og dautan. So mura siya gliyon nga gasuroy-suroy aron nga mangita sa iyang tukubon. So 1 Peter 5:8, be alert and of sober mind. Your enemy the devil prowls around like a roaring lion looking for someone to devour. So all glory to God, mao kana ang gibuhat sa kaaway dinhi sa kalibutan busa nga be alert and of sober mind. So mao na magbantay ta ug alerto na to itong mga hunahuna. Oh, thank you, Jesus. Jesus loves you and I love you all. Bye.